Patayng lawas sa usa ka wa mailhing lalaki na palgang nagutaw-utaw sa kadagatan habig sa Maribago Causeway sa Lapu-Lapu City kaganihang buntag. Si Luan Mirundina sa report. Naukay ang mga boatmen sa Maribago Causeway alas 8 ganihang buntag, humanila masigpati ang patayng lawas ni ining usa ka lalaki nga nagutaw-utaw. Matod sa usa sa mga boatmen nga nahinabi sa mga sakop sa Maribago Emergency Rescue Unit, nabantayan pa nila ang mong lalaki nga naligo sa dapit alas 6 kaganihang buntag. Dagko tra sa sigarilyo dito. Nya pag-uwan ko ni lutaw ko ni kuan ko dito. Sa unahan dito dapit. Wasan mi ka kuan sa oras kay pag-ari na mo diha na mo guluton. Gibanaban ang may gitas-on kini nga ana sa 5'3 ngadto sa 5'4. Nagsulog og itom nga shorts ug puti nga t-shirt ug adunay tattoo sa tuong paa. Initial investigation i-conduct sa to ang investigator of the case is wala man sila nakitang foul play, wala man siya samad din ng gaban o silan man. Drowning ra gid ang nakita. Sa labing awahing kalambuan, nailhan na ang maong patayng lawas nga iya ni Eric Salom Mariano, 22 anyos, taga Datag, Maribago. Kini ang gibutyag sa hepe sa Police Station 2 sa Lapu-Lapu City Police. Sa bikas bahin, usa ka lalaki ang gikatahong nalumususab sa kadagatan sa barangay Kanhulaw niadtong Biyernes sa udto. Nailhan kini sa angga nga noknok, hingkod ang panuigon ug mulupyo sa Sitio Turil, barangay Kanhulaw. Ang naaswing lalaki gikatahong may epilepsy apan gikatahong naligo sa dagat. Pipila ka gutlo, nabantayan na lang sa mga tao sa dapit nga wa na kini mulihok ug naglutaw na lang. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.